Iatubang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balot, apan ng limbaso wa mahot ikusog. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay naa ka Ginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdaing nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pagdaig ikabalos ko nimo, ikabalos ko. Iatubang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balot, apan ng limbaso wa mahot ikusog. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay naa ka Ginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdaing nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pagdaig ikabalos ko nimo. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalay ko ng Diyos nga paday nagpanalangin sa matag usa. Ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat Matod pa sa awit nga imo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pagdaig igabalos nato ang mga pagdaig pagpasalamat ngadto sa Ginoo. nimo, Ginoo. Ang mama ko walang hanggan magmahal. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan sa matagusan nato kakinabuhi. Welcome sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Salamat sa Ginoo atong oras sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko alas 8:43 na sa kagabion. Samtang nagulat-ulat ko mga kaigsuonan ko makabalik ba si Pastor Kim Ryan Makasal sa iyang live kay ato siyang gi-on air diri sa ato ang FM station 101.3 from sa Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malaboyok, Cebu. Unya wala na magyud kabalik si Pastor Kim. Mao nga akong gisumpayan ang ato ang
ang ato ang nadunggan o ang ato ang nabatunan nga mga mensahe gikan sa balaang kasulatan naghisgot og kinabuhi sa mga anak o kinabuhi sa mga mama. Happy Mother's Day no sa tanan nga mga mama ug maayong gabi sa tanang mga mama. Ang inyong pagkainahan dako kayog papel, dako kayo og buluhaton dihas tagsa-tagsa ka Pinoy-anan. Wala na ilain nga dako kayo og papel ang mama, daghan pug kay buluhaton ang mama. Daghang kaayong atimanunon mga anak o niya mga buluhaton dihas Pinoy-anan. Namatod pa mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga lisod ang kanabitang mabilin sa balay, dili haruhay, dili hayahay. Ang hunahuna daghan kaayo nga kanabitang gigamitan kaysa magtrabaho ka sa company. Ang imuhang trabaho sa company usara magay mahatagan nimo huna-huna, pero kung ari ka sa Pinoy-anan daghan kay kang mahatagan sa imong huna. Mao hinungdan ang kahimtang sa mga mama lisod gyud, mayon kong lisod kay daghang siyang mahatagan siyang huna-huna kay diha sa balay mga kaigsunan daghan kay nagtrabaho. Oniro natong hisgutan mga kaigsunan ang kinabuhi sa mga mama. O wala naman gid kabalik si Pastor Kim, ako ani nga ipadayon no ang ato ang panag-uban. Ato kasang tagaan og pagtagad ang mga mensahe nga miabot diri sa ato nga programa. Si Abraham P. Miano, maayong gabi, maayong nga pagpaminaw. Matot pa request awit makalangit samtang may gininhawa by Hope of Glory Band. Okay, samtang may gininhawa. Ako ning tagaan og pagtagad. Katawhan mo gianda, wa na'y laing gabayan pa. Ang Biblia kumplito na, nga akong buhing giyan. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit samtang may gininhawa atong tagaan og pagtaga diris atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pagpaminaw, mayong pakig-uban ni Maribel Ilugon. Good evening Pastor, God is good all the time. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Si Sister Jennifer Cabasa Cabrera, maayong gabi Pastor, pwede ko request gugmang maunungon. Salamat Pastor Gideon. Ang handumon ko ang gibuhat. Gikan ni Mark Joseph Monticelio, maayong gabi Pastor Gideon. God bless kanunay og sa tibok mong pamilya. Glory to God. Si Maribel Ilogon, salamat sa imuhang pagpaminaw. Matod pa ni Lolita Ames, maayong gabi Pastor, og sa tanang naminaw sa pulong sa Dios. Happy Mother's Day sa tanang mga inahan nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Si Rigador Arabis, maayong gabi Pastor, og sa imong pamilya og sa tanang mga alagad sa buhing Dios. Request kanta makalangit Pastor, kay buti-buti mo Panginoon. Ibuhat mo dito sa krus, tanan imong giantos, alang ka na ako. Samtang may gininhawa, samtang may pitik pa, ang kasing-kasing ko.
pakiguban, maayong pagpaminaw ni Mark Joseph matud pa. Request kong song pastor adto ta sa langit. Si Gina Kamahalan, mayong gabi Pastor Ginoo sa tanang nagsubay ni ining imong programa, naghulat gyud ko sa imong live. Salamat sa Ginoo kay makapaminaw na pud mi sa pulong sa Ginoo. God bless you Pastor og sa tibuok mong pamilya. Happy Mother's Day sa imong misis og sa mga mama nga nagsunod ni ining imong programa. Request ko awit makalangit lahutay og ni Junior B. Gabutan, maayong gabi Pastor. Pagkanindot na sad makapaminaw na sad mi sa pulong sa Ginoo Pastor, o kira ni nako nga ako ni pakusgan Pastor, ganahan ko makadungog. Ang amo silingan kay mapatukar ko nimo ila sad paniminawon kana sad nga debate pug kuno ang ilang silingan. Happy Mother's Day sa tanan nga mga mama kamangahan Banawa, Guadalupe, Cebu. Wow, salamat kaayo. Pertig yung kusuga mga kaigsuonan kining akong yay! Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni bisan pa ni E. Mats Cosio. Good evening. Si Fabio Prigi, mayong gabi ninyo diha Pastor. Matod pa, good evening Pastor watching from Cantipla. Request ko pagdaig nga tinod anay. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Mary Grace Bitik Palgan. Si Junji A.G. Blanco, mayong gabi Pastor, pa-shout out Pastor Ryan Magilan. Magilang Pastor Kinit Magilang diri sa Gihulngan City from Junji kay Blanco sa Cebu City. Mayong gabi, may pagpaminaw sa tanan. Mayong pagpaminaw ni Rina Tada, mayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo kusog o kadasig iyahang gihatag na ako diri. Pastor kanunay nagapaminaw sa imong live. God bless Pastor og sa tibuok mong pamilya. Gikan ni Jerry Lasya Ingkol, mayong gabi Pastor, kauban sa imuhang pamilya og kanatong tanan. Mayong gabi ni Candida Itang Dakalyos, mayong gabi Pastor. God bless watching from Puukan Liti. Og mayong gabi ni Sister Jocelyn Oligar, mayong gabi Pastor sa tanang ating paminaw karon nga pulong mo kinabuhi ko og sa imong pamilya. Dalaygon ang buhi nga Dios sa tibok nimong kinabuhi. Kisalamat sa atong buhi nga Dios. Awit makalangit mga kaigsuonan kay buti-buti mo diri lamang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Jimar Cabalida. Shout out Pastor watching from Mako, Davao de Oro. Request awit makalangit na himogso. Si Josa Aman mula, mayong gabi Pastor. Happy Mother's Day sa tanang mga inahan. Pastor, na ako ipangutana, gusto ko matagaan o katinawan. Akong huna-huna Pastor, bahin sa akong paghatag o kikanapo kay ang akong ginatago sa akong bana kay kon akong ipahibalo sa iyaha, nakasiguro jud ko na dili siya mo sugot kay dili man siya mo simba na ako sa Saudi Pastor. Salamat kaayo. Ingna lang gyud ang imong bana nga ang iya sa Ginoo para sa Ginoo. O niya akong ikadvice gyud nimo, dad-agyod kanunay og tuuhi nga ang imong mga pag-ampo, ang atong mga hangyo sa Dios dili gyud napakyason. Kay
sa oras manggod nga imo nang buhaton ang pamaagi sa Dios, dili gyud kaniya pakyason sumala sa iyang mga pulong. Kinsa tong matinud-anon, makasinati gyud sa pagkamatinud-anon sa Dios. Ang ako ra gyud ikadasig nimo kanang ipadayon ang unsa may imong nasugdan diha sa pagbuhat sa mga mensahe nga imong nasabtan, kay ikaw sa Dios nga atong gialagaran, ikaw pagagantihan. Si Rizalin mo man ka kabug-os, maayong gabi pastor. God bless sa imong live watching from Bansalan, Tubigon, Bohol. Si Naida Bonilla, maayong gabi pastor, naminaw ko diri sa Davao Mabini. God bless you. Og si brother Emilio kabug-os, maayong gabi, mayong pakiguban. Si LB Lopez, maayong gabi pastor, prayer request ako ba pastor ng Holy Spirit permi mo puyo sa among puloy anan, og ang akong bayaw kabalo siya mo sabot sa ihang igsoon. Okay, ang mupuyo sa ang puyan sa Holy Spirit ang tagsa-tagsa ka kinabuhi sa tao nga nagpuyo diha sa inyong puloy anan, maunay gyud mahitabo. Si Bumi Trasona pastor, maayong gabi, watching from Bacolod. Si Jokil Jercoli Topiasan, maayong gabi, matupa, good night, love you guys, so good. Matulog na gyud ang atong igsoon. Matupa ni Iba Orfanil, maayong gabi pastor, happy Mother's Day. Matupa na live ko ganina sa imuhang mensahe, salamat uban ng imuhang pamilya. Okay, dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, awit pagkalangit adto tas sa langit. Diri lamang sa ato programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko with Shiny PM 101.3. Kining kalibutan dilindi ang atong puloy-anan, kay ako isa kalumalabay lamang. Ang atong puloy-anan tuwa sa langit. Mayong pagpaminaw, mayong pakiguban ni Jocelyn Alvarez, maayong gabi pastor, og sa tanang makadungog sa uba. Nag-uban ka nato dalaygon ang Ginoo sa tanang panahon. Si Susana Pablio, maayong gabi pastor, og sa tanang nagsunod ani nga programa. God bless us all. Salamat kaayo. Si Shirley Tomaudos, maayong gabi pastor Candelario, og sa tanan. Og si Gingging Simpon, maayong gabi pastor, og sa tanang naminaw sa pulong sa Ginoo. Shout out ko pastor, akong anak si Kimberly Diz nga nagtanaw sa imong live karon. Ang Ginoo magapal panalangin kanimo nak. I love you nak. Salamat pastor, request ko awit makalangit ginikanan. Okay, si Shirley Tumaudos pastor, pwede request awit makalangit kanta Dios ang nagpili. Salamat kaayo. Okay, alang sa mga nag-request mga kaigsuonan nga lahutay o ginikanan, ako nang kantahon. Human ana mga kaigsuonan mo, hisgot na ta sa kana bitawong kinabuhi sa mga mama o sa pamilya. Ikaw na higugma din sa kalibutan, kay ang imong bandi labaw pa sa uban. Igsulsultihan ko ikaw, biyay ng tanan, o magtigong tagbahan dito sa langit nga puloy-an. Adto ta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Adto ta
Okay, ako ang katahon mga kaigsunan ang awit makalangit nga lahutay lang og ginikanan. Okay, no, murag medyo dili gyud dili pa gyud ko ako ang sit up. Ako asang ipalayo ang ako ang monitor. Niya ako asang pasudlag kanta mga kaigsunan para ako ang mapasod ang ato ang kanta. Jollibee Chicken Nuggets. Sperma. Important sa akin ang Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay lang ika'y walang katulad, tunay lang ika'y di magpapagod. Mabuti ang Diyos na sa ating inagmamahal. Ay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ako sang Osbon ang sit up mga kaigsunan kay ako maning giusog gyud kay akong gipaningkamutan nga mas mapasod ang akong gadget sa Shine FM 101.3. Unya pag suwag yun ako karon mga kaigsunan mo saba man siya una nga dili siya pwede ako nga masod sa ato ang programa. Ako sang i-sit up mga kaigsunan pagbalik. At Panginoon, tunay na ang ika'y walang katulad, tunay na ang ika'y di magpapagod. Mabuti ang Diyos na sa ating inagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon.
kusog. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahal. Okay, mga ikog pasensya mga kaigsuonan, medyo Gabalos ko, nalangan ko gamay. mao ang Kay doon na pag ko'y gi-sit up. Kay ako aning gi-resit up kaganina. Kay ako ang gipasod ang ako ang gadget usa para mas maklaro ang ako ang sound card dito sa 101.3. O niya di man dahil siya pwede kay iniga butang na ko adjustment sa butangan ako gamay nga sound ang gamay na ko nga butangan ako sound effects bitaw. Mura siya og dili gud siya kanang dili siya quality. Munang ako ang napong giusob mga kaigsuonan. Munang nalangan ko gamay giyon. Oras sa to programa ang pulong mo kinabuhi ko alas 9:06 na sa kagabion. Padayon ta mga kaigsuonan, padayon ta og akong kantahon ang awit Makalangit Lahutay o Ginikanan. ang mga kalisod, isa gubang mga unos ug balot, apan ang limbaso. Wa mahuti kusog. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay naa ka Ginoo ang igabalos ko. Mao ang pagkaing nimo. Ang pagsayaw igabalos ko, ang paglukso. Okay, ako ang kantahon mga kaigsuonan ang gi-request diri nga kantang Lahutay. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalistanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang o lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kun mong ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabug-at mo tabangan ka, ayaw ra gyud pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Matinod-anon lang samtang may oras pa, kaya handa ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubot niya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutuban man
kasakitan, na may utlana, usayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot ay kasya, ug dili kakapsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili pa may kinutuban man ang tanan. Kalistanan kasakitan, doon na may utlana, usayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kabataan karon, angay yung monitoron, sa gadget kontrolon, sa module pa ang silon. Ayaw kayo't pasagdahi, ang silpon mo taguin, kaugmaon nila, naas pagdumala, ikaw ginikanan. Bata mo tudloin, bata mo giyahi tudloin, pamatasan ikaw ginikanan. Bata mo tudloin, bata mo giyahi tudloin, pamatasan. Kabatanunan karon, angay yung giyahan, sa Bible tudluan, aron na ay pamatasan. Ayaw kayo't pasagdahi, sa email pa undangan, aron makatarong pag-iskwela ikaw ginikanan. Bata mo tudloin, bata mo giyahi tudloin, pamatasan ikaw ginikanan. Bata mo tudloin, bata mo giyahi tudloin, pamatasan ikaw ginikanan. Angay magmainom doon, kulong sa Diyos tipigan, kay wagas Pinoy anan, ikaw magmainom
tudloi pamatasan. Kinahanglan tudluan gyud natog pamatasan ang atong mga kabataan. Pag-ibig mo ang siyang mahalaga sa'kin. Sa gitna ng kalungkutan, ika'y papupurihan. Manay pinaka-importante mga kaigsunan nga ang atong mga kabataan ato gyung tudluan. Okay, matud pa diri mga kaigsunan ni Sheila Mili Ken Otero. Mayong gabi diha pastor. Salamat sa Ginoo sa kanunay maupasad pag-out nako sa live ni Pastor Kim. Happy Mother's Day sa tanan nga mga inahan. Libot ning kalibutan. Akong gi on air iyahang live diri sa Shiny FM 101.3. Niya murag na loading gyud siya, wa gyud makabalik. Mana nga ako nang gisumpayan. Si Ria Bisin, maayong gabi pastor. God bless you always. O si Jocelyn Oligar, maayong gabi. Maayong nga pagpaminaw. Si Freddy Aquino, maayong gabi pastor. Salamat sa Ginoo, salamat sa ihang mga pag-amping pastor. Nagdamgo na pud ko pastor nga naay gamay nga sapa nga ako ang gisubay o nagdala kog pingwit. Unya na gihapoy mga isda. Laom nga tubig pero mabaw lang noon. Okay. Unya matod pa. Asa matod dapit. Mabaw isda laom tubig pero lalom sa tubig pero mabaw lang noon. Og sa unahan ana pastor na ay suba nga dako nga nagsanga og sa ako ang gitindugan murag sa ako ang tanaw gamay na lang ang tubig og nakita nako ang mga balas og gamay na lang ang mga tubig og ang pikas nga sapa daghan og lawom ang tubig dito baya lang lubog ang tubig dito nga ako ang nakita. Salamat. Okay, ang sapa mga kigsunan kung maghisgot kini tag sapa mo na siya ministry mga buluhaton. O niya kinahanglan gyud ang sapa mga kaigsunan ang ministry na agyud kanunay dapat pulong sa Ginoo nga mao ang tubig. Kay ang ministry mga kaigsunan naghisgot na sa kahimtang sa sapa. Ang sapa mao nang ministry. Ang sapa mga kaigsunan nga pwede siyang agian og tinaw nga tubig. And then pwede siyang agian sad og lubog nga tubig. Ang sapa nga matud pa daghang tubig unya naanay unsa to giingon diri nga lubog. Ang naghisgot na siya nga mga mensahe nga dili na maklaro, mensahe nga dili na makahatag og paglaom sa tao og kasiguruhan sa kinabuhi sa tao. Og kinahanglan ang imuhang buhaton ana ang pagkaton, pagpapuno kanunay sa pulong sa Dios og dadon ka sa Ginoo anang maong buluhaton, anang maong ministry. Ang sapa nga gipakita sa Dios diha sa imong damgo. Salamat kaayo nga imo na siyang buhaton ang pagpasangkap, pagpapuno kanunay sa pulong sa Ginoo og labos sa tanan ang pagpangandam diha kanunay sa mga pagampo. Si May Medalyo, good evening Pastor, watching from Davao City. Request kog song Lahutay. Bago pa yun akong nakanta. Si Rodel Costa Dongsal, good evening Pastor. God bless Pastor, kauban sa imong pamilya. Sa tanang namati, lahutay lang. Bisag unsay mahitabo. Dili gyud pod tugot sa Ginoo kanang kalautan. So makaingon ta nga kung naamay mahitabo mga kaigsunan dunay may ipasinati, pero gipakita og klaro sa Biblia mga kaigsunan nga walay mga pagsulay nga dili nato kaya. Ngano nga kapasalig man ang Biblia mga kaigsunan tungod kay dili man kabiyaan sa Dios. Dili man siya mulayo nimo kanunay mang tanggiyahan sa panahon nga dunay mga pagsulay. Si Alvin Arobilo Senior, maayong gabi, watching from Palumpon, Leyte, na amin nag-church sa Word International Ministry.
Salamat kaayo matud pa ni Win Palumpon. Okay, sigutan nato mga kaigsuonan kining kinabuhi sa mga mama. Ang kinabuhi sa mga mama, mga igsuon, dili gyud na sayon. Kung mag-ilis lang og posisyon ang papa ug ang mama, murag mapiki gyud ang pamilya. Kay nganong mapiki ang pamilya, mga kaigsuonan? Una sa tanan, ang kahimtang o trabaho sa mga mama insakto kaayo na sa iyang pagkamama. Og ang kahimtang o trabaho sa mga papa insakto kaayo na alang pod sa mga papa. Dili sad pwede nga ang mga mama mo'y mo trabaho sa mga papa. Labi na kung mangunguma. Lisod kaayo mga kaigsuonan tan-awon nga ang mama mo'y nagdaro o niya ang papa mo'y nagatiman sa mga anak ug maoy nang hugas ug maoy naglungag ug nang limpyos Pinoy-anan. Murag baliktad kaayo, dili kay mura pertigyong baliktara. Ang matag usa mga kaigsuonan dunay ginasay trabaho or buluhaton. Dunay gi-assign, dunay mga buluhaton nga diin giandam sa Dios alang sa mga papa ug dunay mga buluhaton nga giandam sa Dios gidisenyo para sa mga mama. Lamang kung imong lantawon mas bugat ang trabaho sa mga mama tungod sa kadaghan niini. Kay ang trabaho sa mga papa, mga kaigsoon, kung imong lantawon balik-balik raman sige. Ang panguma, okay, manguma, panglawig. For example, ang papa nag-opisina, puro ra gyud na opisina. Inig uli mga kaigsuonan, dili gyud na ingon priya sa mama, mga kaigsuonan, nga maoy mag-manage diha sa mga gamit sa balay, maoy mag-andam sa mga gamit, pagkaon, manglaba, manglimpyo, pertindaghana. O niya dili biya na pod sayon. Dunay usa ka magtiayon mga kaigsuonan nga nakasakay sa ako ang pagpamasahero sa unang taxi. Dili gyud ko malimot ato mga kaigsuonan nga ako gyud silang naistoryaan. Wala lang gyud ko mabati og kabalaka, pero isa ko nahadlok katong layo na noon ko nila. Nisakay sila gikan sa murag sa Kulon to dapit. Unya perti nilang inawayay, linalisay, hapit na lang hapaka sa bana ang taksi. Diha sa sud pag yun nag-away. Unya sige glali, sige kwintahanay kung kinsay daghang trabaho, kinsay bugat trabaho. Nya ang bana murag sa iyang paminaw pabor-pabor siya. Kay niyon ang bana nga wa ba kay trabaho. Ako ray nagtrabaho. Ingon po ang asawa, unsay walay trabaho? Kining pag-atiman aning imong anak. Dili ni trabaho. Kining paglaba. Kining pagpakaon, pag-atiman para matarong rani ang imong anak. Dili ba ni trabaho? Isa nga, ako'y gapakaon nimo. Ako'y gahatag nimo sweldo. Kwintahanay sila, perting kwintahanay yung maayo mga kaigsuonan. O niya, sa tanaw sa lalaki, murag nakapabor-pabor ang lalaki, ang iyang bana. Kay matod pa sa iyang bana, nga kung wala gyud say trabaho, wala po'y trabahoon ang asawa. Hamsa mo kuno'y trabahoon sa asawa, kay wala man po'y ikalaba, wala man po'y ikapalit. So sa may po'y trabahoon sa asawa. O na nga perting lalis, perting yung nilang lalis sa suod sa taxi. O niya nihilak na yung asawa, kay murag hapit na yung dapatan. O niya niabot ang panahon mga kaigsuonan nga duol na gyud mis ilaha. Nya dito nako kay ang ilahang giabangan mga kaigsuonan duol man sa Busay. So dito nako sila gidala sa ilahang duol giabangan. O niya akong giingnan, sir, abi nimo sir, kanang pareho ramamong na ay trabaho. Wala magtrabaho ninyo. Kay kung kwintahon lang gyud, kung ang asawa gisilduhan, dako pa biya nagsweldo kung atong tan-awon natong mga nagtrabaho. Kay kung swelduhan nato sila sa ilahang pagpanglambada, kanang ilahang paglaba, uy, linibo biya na sir. Unya kung mo sweldo tag pag-atiman sa anak, gaatiman biya po na sila sa anak, lain na po na nga sweldo. Unya, kung arit kas labal plansa, murag dako-dako yun na sir. Kwintahon ni mo na,
kanang magpalaba plansa ka, oy dako kay na siya og kuha sa imong sweldo. Og ari na pug ka sa yaya, mo sweldo kag yaya, dako po na kung pangayoon sa imong sweldo. Ang yaya karon 5,000. Talagsa kay mo sukol og 3,000, 5,000, 8,000. O niya plus manglimpyo pas imong balay. O niya gitawag og mid, for example mid. O niya kanang tanan sir, dili ta malimot. Gikuha ra na sa gikaya ng gitrabaho sa imong asawa. Mauna nga ninyong duha, dili dapat magkumpetensyahanay kung kinsay na ay trabaho, kung kinsay wa. Kay ang tinuod puro mo nga nagtrabaho. Muna nga lamang mga kaigsuonan ko sa Ginoo, muingon ko nga sa ako lang kung ako lay pasultihon mga kaigsuonan, mas gaan o dili gyud daghan ang trabaho sa papa. Kay kung ato lang tan-awon ang trabaho sa papa, kung opisina lang gyud siya, kung construction ra gyud siya, magbalik-balik laman ang iyang trabaho. O niya, kung ari kas pagpamanday, panday ra gyud na siya. Inig kaugma, panday lang gyapon, inig kaugma, panday lang gyapon. Dili bitaw prihasa mabilin sa balay nga pwede karon manglabada ra gyud ka, labandira karon. Pagkaugma, mid na pug kaugma, kay manglimpyo na gyud ka. Limpyo na gyud ka pag-ayo. O niya pwede kang mayaya. Pero tindaghana kag trabahoon, dili na sayon. O niya taga-adlaw biya na mga kaigsuonan nga kinahanglan gyud nga kuan. Kinahanglan gyud nga limpyuhan ang Pinoy-anan. So dili sayon gyud ang papel sa mama. Pero dili man na pod gyud dapat ikumpara ang papel sa mama ug ang papel sa papa. Kay ngano man, importante na ang papel sa bana ug ang papel sa mama. Pero gipakita lang diha mga kaigsuonan sa tinuod nga sitwasyon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kana bitawng mas bugat gyud ang papel sa asawa ug mas bugat pod ang papel sa bana mga kaigsuonan. Unsa may dapat atong katunan? Ang atong dapat katunan mga kaigsuonan sa atong pagpuyo sa matag Pinoy-anan, dapat dili magkumparahanay. Dili dapat magbaton og kinaiya og kana bitang tigpangumpara. Wala gyoy kalinaw kung naay pagpangumpara ang usa-usa. Dili maayo mga kaigsuonan nga mangumpara ang bana sa asawa, ang asawa mangumpara sa bana sa iyang trabaho. Dili gyud na siya pwede mga kaigsuonan kay ang mahitabo ana magkwintahanay man na. Ang ato lang yung dawaton nga kahimtang mga kaigsuonan, mas bugat ang papel sa asawa ug mas bugat pod ang papel sa bana. Ana gyud ang ato ang dawaton nga kahimtang mga kaigsuonan. So ang atong rang yung hisgutan karon, unsa may angay natong pangandaman ug unsaon pod nato aron maandam ang atong mga kabataan. Kay dili man di ay sayon ang mahimong mama, dili man pod ay sayon ang mahimong papa. Labi na gyud ang mahimong mama kay matud pa sa kahimtang sitwasyon kung imo lang sudungon mga kaigsuonan ang kahimtang sa mama, before siya mahimong mama, moagi usa siya 50-50. Matud pa sa uban mga kaigsuonan nga ang pikas tiil tuas hospital, ang pikas tiil tuas minteryo, kanang inigpanganak daw. Muna inistoryahan nga ako madunggan. Moingon dayon ang mga katigulangan undo, alam puon kaayo ang babay kung manganak. Munang undo ayaw gyud taon pagdali-dali og pagminyo. Ayaw dali-dalig pangasawa kung wa pa kay ikabuga. Kay kanang pagminyo undo
Dili gyud na sa mas pelikula nga pwede nimong i-rewind, pwede nimong balik-balikon. Kausara na mahitabo ang kaminyoon ondo. Mo gyud na dili nako malimtan mga kaigsuonan nga panultihon sa mga katigulangan. Ug do na pagyoy mga minsay sa uban nga kung magminyo ka, hugtanay gyud nas bakos, dili pwedeng paluagay. Hugtanay sa bakos. Dili gyud mulukso ang kabuhi. Kay mulukso ang kabuhi mga kaigsuonan, dili na magkasinabtanay, magsining kahanay na. Muna nga unsa may angay natong buhaton aron mahimong maandam ang atong mga kabataan o atong mga kabatanunan. Ato silang triningon. Ato silang tudluan. Ang problema mga kaigsuonan, nganong ang dunay mga ginikanan o dunay mga inahan nga dili nila mabuhat ang ilang responsibilidad o katungdanan sa pagkainahan tungod kay wala sila'y nakatunan. Kasagaran mga kaigsuonan nga atong makit-an karon sa atong kapanahonan sa sitwasyon sa mga kabatanunan mukalitrag kami niyo. Dili gani kabalo ang mama, dili gani kabalo ang mama nga bula na lang di ay hulaton manganak na. Naay panultihon sa una mga kaigsuonan nga sa una ang lalaki ug babae ang hulaton ang bulan. Pero karon kuno ang hulaton ang tiyan. Dili na ang bulan, ang tiyan. Mao na mga kaigsuonan ko sa Ginoo, unsa may angay natong buhaton nga kitang mga ginikanan, kitang mga dagko karon nga nakabatonag pamilya og nahimo ng mama og papa, labi na gyud sa mga mama. Unsa may imong buhaton aron ang imong mga anak mahimong masinangkapan, mahimong andam sa pagka kanabitang mahimong mama. Dili lang nimo sila hisgutan, dili lang nato sila tudluan. Mga igsuon ko sa Ginoo, usa sa mga pinakaimportante nga trabaho nga dili gyud ibaliwala sa mama ang pagtudlo sa mga anak. Kanunay na ang gipakita, gisulat diha sa Biblia, ang Dios nagpahinumdom kanunay sa mga kabataan, mga anak, ayaw kalimti ang gisulti, ayaw kalimti ang giingon, ayaw kalimti ang gitudlo sa imuhang mama. Ayaw kalimti. Diha sa panultihon 1:8, diha giklaro mga kaigsuonan nga ang mama kanunay gyud musulti sa mga bata or sa mga anak. Diha sa 6:20 man siguro tos panultihon nga ang mama ang trabaho mao ang pagtudlos mga anak. Mga anak, ayaw kalimti ang gitudlo sa inyong inahan. Ang papel mga kaigsuonan sa inahan dapat ng pangandaman. Ang mutudlo ug mugiya aron mahimong andam ang usa ka anak, mga kaigsuonan ang mama, ang mga ginikanan, ang mama ug papa. Responsibilidad sa mga ginikanan nga atong matudluan, pahinumduman nato ang atong mga kabataan. Mahimo unta silang masinangkapan og andam sa pag-atubang kung sila mahimo ng naay kaugalingong Pinoyanan. Ang problema, wala ni kanunay tutuki, wala gyud ni tutukis mga ginikanan. Siguro sa 100 ka mga ginikanan, may nalag na ay 2 o 5 nga nagpakabana nga ming tudlo og mihimog lakang aron mahimong masinangkapan ang ilang mga anak. Kasagaran gisalig sa eskwelahan, kasagaran gisalig sa simbahan. Lakaw mo dito sa simbahan, may nalag na ay makakaton mo. Unya kung ang anak gani nga dili makakaton, musukol gani, mutubag-tubag gani, moingon dayon nga simba-simba mo gani mausab ang inyong batasan. Layo kaayo mga kaigsuonan sa tinuod nga kahimtang sa mama kung imong lantawon ang kinaiyas ubang mga mama. Baliwala ang ilahang mga anak. Gibaliwala ang ilang responsibilidad.
Doon ako'y nakita mga kaigsunan nga pelikula. Dugay na mga gyud kaayo ni nga pelikula. Ha? May usa ka anak mga kaigsunan nga grabe ka pinangga sa ginikanan. Miabroad ang ginikanan, milayo sa ilahang Pinoyanan, dalag bitbit balon ang grabing kamingaw. Giantos ang kamingaw sa anak, kamingaw sa bana, kamingaw sa Pinoyanan, kamingaw sa tanan nga mga butang. Dihas iyang Pinoyanan. Iyang gibalon ang kamingaw og milupad siya sa laing nasod. Giatiman niya pag-ayo ang iyang mga anak, pinaagis kwarta. Iyahang gipa atiman sa mga tao nga iyang gisulduhan. E naitabo mga kaigsunan, nakabuhat og dili maayo ang iyang anak. Nga mo resultas pagkapriso ug mo resultas pagka kana bitawng kanang patyon siya tungod sa iyang dakongsa. Usa ka istorya mga kaigsunan, ang anak sa dili pa siya bitayon, mihangyo siya nga makasulti. Mingon siya nga, kung gisultihan o gitudluan pagkus akong mama, dili ko mamatay. Kung doon na pa'y panahon ang akong mama, dili ko makasa. Unsay buti pasabot mga kaigsuonan, sa maong istorya, ang mensahe sa maong istorya kinabuhi sa mama o kinabuhi sa anak. Ang kinabuhi sa anak mga kaigsuonan, wala gyud na sila'y kalibutan kung unsa gyoy mahitabo ugma ug sa malabot. Ang ilahak ang karon ra gyud na. Kabantay mo mga kaigsuonan ang mga anak, ang ilang hunahuna ang karon ra. Labi na kung mga bata, mga batanon pa, bata pa kaayog hunahuna, ang ilang hunahuna ang karon ra gyud na. Talag sa ra gyud kaayo nga mga anak mga kaigsuonan nga maghunahuna og ugma. Ang ilang hunahunaon ang karon. Sa ilahang mabuhat nga may lingaw sila, ma-enjoy sila, wa na sila maghuna-una og unsay kahimtang ugma. Ang daw dunay hunahuna mga kaigsuonan ang mga ginikanan, pero dili tanang mga ginikanan nga naghuna-huna kung unsay maayong ugma. Usahay mga kaigsuonan ang inahan or ang amahan or ginikanan, ang ilaha kasagarang nasabtan o kasagarang nasabtan na sa uban nga mga ginikanan mga kaigsuonan, kung makahatag silang kwarta, makapakaon, makapaiskoyla o makahatag bisag unsang mga pangayoon sa anak, mga kaigsuonan, sa ilang pagsabot mura og maayo silang ginikanan. Tinuod maayo ang pagpakaon, ang pagpaiskoyla, ang pagpabisti, pagpainom ug unsa ilang gikinahanglan nga mga gikaibgan nga mga butang, anytime pwede nimo na siyang mapalitan, maayo na siya. Pero kanang buhata posible na nga makapalayo niya sa kaugmaon. Kung kana lang, kinahanglan ubanan nimo og panahon nga imo silang matudluan. Kinahanglan mas mataas ang panahon o higayon nga imo silang matudluan aron mahimo silang masinangkapan. Mahinungdan ang mga ginikanan sa unang panahon, gidasig yun sa Dios. Diha sa Deuteronomio Kapitulo 6, sugod 6:7-8, sa unahan nga bersikulo, nga matod pa sa Dios, ayaw gayod, higugma agayod ang tibuok pagtulunan ug kasuguan. Itudlo kini kanunay sa inyong mga kabataan, hisguti kini kung naamos inyong Pinoyanan, o sa inyong pagpanaw, o dayon ninyong katulog, o sa inyong pagmata, hisguti ang mga mensahe sa Dios. Dias mga mensahe sa Dios, tudluan ang mga anak kung unsaon aron sila makatahod sa ilang ginikanan. Unsa may mga pamaagi aron ang atong mga anak makatahod sa ginikanan. Doon na ba kay nasayran karon? Kung doon na kay nasayran, imo nang ibuhaton og itudlo samtang naapay panahon.
ayaw og sabta nga kung makahatag ka og kwarta, makapakaon, makapaiskoyla, nabuhat na nimo ang imong papel sa pagkainahan. Kay ang tinuod nga papel sa pagkainahan, mao nga iyang matudluan ang iyang anak. Tudluan niya sa pulong sa Dios, tudluan kung unsaon pagpuyo, tudluan kung unsaon paggamit ang tanan nga naas kalibutan nga pwede niyang makuptan. Mao kini ang pinaka-importante ug wala nay labaw pa niini nga kana bitang responsibilidad sa ginikanan ngadtos anak. Mao gyud na nga kitang mga ginikanan labi na gyud sa mga inahan nga maoy kanunay kauban sa mga anak. Kay kasagaran mga kaigsunan ang kauban sa mga anak kanang inahan. Talagsa kaayo gyud nga pamilya nga ang ilang nga kanunay ikauban ang papa. Gawas lamang ni atong mga papa nga gamay og sweldo ug mas dako og sweldo ang inahan. Mao man ay kasagaran mga kaigsunan nga mahitabo mabilin ang papa, manarbaho ang mama. Kana kung dako og sweldo ang mama ikumpara sa bana. Pero kasagaran nga sitwasyon sa Pinoyanan, ang mama mo'y mabilin, ang papa mo'y kasagaran, mo'y mulakaw, mo'y kasagarang naas trabaho. Mao hinungdan nga gikinahanglan gyud nga ang ginikanan or ang mama musulti ug mutudlo gyud sa mga anak kay sila may kauban kasagaran sa mga kabataan dihas Pinoyanan. Dapat mas mabisi ang mga ginikanan sa pagtudlo sa mga kabataan. Kinahanglan tudluan gyud sila. O niya sa diha nga naa sila'y makatunan, siguradong mutahod gyud na sila. Nganong kasagaran sa mga anak nga masupilon sa ginikanan tungod na kay wala sila nakatunan gikan sa ilang ginikanan. Pero kung naa sila nakatunan gikan sa mga ginikanan, dili gyud na nila kalimtan. Mao bitaw na ni si Haring Solomon siya nga tudloi ang inyong mga anak ug dili gyud na nila kalimtan, kanunay na nilang tipigan. So ato silang tudluan mga kaigsuonan. Dili lang sa trabahoon sa Pinoyanan, kundili sa pag-atubang sa mga hagit sa pagpuyos kalibutan. Kinahanglan makabantay sila, kinahanglan makapanagang sila, kaantigo silang managang sa panahon nga adunay kalisod, sa panahon nga adunay mga problema, sa panahon nga adunay mga kalit nga mga kabug-aton. Kinahanglan ato silang tudluan ug ato silang giyahan nga kanunay silang ready sa panahon nga moabot ang mga dili maayong mga panahon. Labi na gyud mga kaigsunan panahon kung naa sila'y musugod na ang ilang kaibog. Ato gyud na silang giyahan, ato gyud silang maymayan, tudluan, tagaan og panahon og responsibilidad na natong mga ginikanan. Mga igsuon, moingon siguro ang uban, how about sa mga abroad? Mga igsuon na anataron sa katapusang mga adlaw nga pwede ra nimong tagaag panahon ang imong mga anak bisag tuwa kas layo. Kay ang imuhang pamilya bisag tuwa kas abroad kung gamiton lang yun ang social media, inig video call, murag na aramos dool. Tagaig panahon, pakigsultihi ang imong mga anak matag karon og unya. Aron mas masuod, mas ma-close nimo ang imong mga anak. Dapat wala na kay laing close friend. Ang number one nga imong friend, ang imong mga anak. Himo ang suod nga higala ang imuhang mga anak. Aron mas masuod nimong higala ang imong mga anak. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Tagai silang panahon. Pakigsultihi sila. Mas nindot mga kaigsuonan ang mama ug papa, higala ang kana bitaw mas makatunan sa mga anak. Kay kung higala mga kaigsuonan, di man na sila mataha, di po na sila mahadlok, di po na sila magduha-duha.
ila nang isugilon ang mga kabug-aton, especially sa panahon nga mubati na sila kaibog, mubati na sila og kanang gitawag gugma. Kung himong higala ang imong mga anak, na amigo na amiga nimo ang imong mga anak, mo share na sila mahitungod sa ilang pagbati. Mo share na sila nimo maunang panahon na nga makagiya kanila. Dili man makagiya ang mamag papa o ginikanan sa mga bata nga dili mo istorya sa tinuod nga sitwasyon, pagbati or hitabo. Dili nato na sila matabangan. Daghan kaayong mga ginikanan nga wa gyud kalibutan nga nagtuo nga ang mga anak nag-eskwela apan wa na nabdos na. Mauna nga himuang friend ang imuhang mga anak. Kamong mga inahan, kamong mga amahan, sama nako amahan, himuang friend ang inyuhang mga anak. Kay ang higala mas moingon ko nga mas bugat siyang relasyon kaysa igsuon. Kay ang higala kung imong lantawon, yes moingon ang uban, ang igsuon maglinabanay. Siguro makakita ka sa unang panahon. Pero kung imong lantawon sa atong panahon karon, talagsa kaayong mga igsuon nga maglinabanay. Tinuod na oy. Wa mo kabantay? Talagsa kaayong mga igsuon maglinabanay. Mag-inunungay. Kasagaran hinuon maglinabanay, mag-inunungay, barkada. Mao na nga himuang barkada og suod nga himong higala ang imong mga anak. Kay dili lang kutob lang kay ikaw mama, dili lang kay kutob lang ka mga kaigsuon nga papa. Dapat ikaw ang mama, ikaw ang papa, ikaw ang maestra, ikaw ang maestro dihas imong pamilya. Ikaw ang pastor, the first pastor sa imong mga anak way lain ikaw. The first teacher, ang unang maestrog maestra sa imong mga anak wa gyoy lain. Dili ang kwarta, kundili ikaw. Kinahanglan makakaton ang atong mga anak diri gyud natong mga ginikanan. Kay sa panahon makakaton sila diri sa atong pagkaginikanan mga kaigsoon sultihan tamo. Ang respeto di gyud na mawagtang. Ang pagtahod, ang pagsunod, butang nga makahatag kanila og taas nga kinabuhi og makahatag kanila kabulahanan sa pagpuyo sa kalibutan. Pero kung dili nato sila matagaag panahon, mga kaigsuonan, unsa may ilang makatunan gikan nato. Pero matingala lang ka nga wa sila nakatunan di gikan sila maginikanan, pero do na sila nahibaw-an gikan di eptos uban. Munang na-impluwensyahan ang mga kabataan o kabataan-unan. Una ako advice mga kaigsuonan, himuang higala ang imong mga anak. Pakigsultihi sila. Dapat ang imong mga anak wala na sila'y laing pangitaong higala kundili ikaw ng mama. Himuang close ang imong mga anak. Tinuod na, mao gyud nay naas ako ang kasing-kasing mga kaigsuonan. Kay namalandong gyud ko og naniid ko pag-ayo nganong dunay mga anak nga walay respeto sa ilang ginikanan. Nga unta gipakaon, gipaeskwela, gigastuha, giatiman. Mas mutuo sila silang barkada. Mas malingaw, ma-enjoy sila sa ilang mga barkada. Ikong barkada, mga bisyoso. Ibaliwala nila ang mga tambag sa ginikanan. Ayaw mo pagbisyo, undo, inda. Kay makadaot, dili na nila paminahon. Kay na-enjoy na sila sa ilang barkada. Dapat ang iyatong mga anak, himo na tong barkada. Ayaw isipa mga kaigsuonan nga hari ka. Isipa ipaila nga wa nay laing number 1 nga higala. Ikaw na ngadto sa imong mga anak. Mga igsuon, suway ni siya. Malipayon ka. Makita nimo nga enjoy kay mo ug ang imong mga anak diha sa imong pamilya. Dad-a kanunay sa Ginoo, dapat mangulo ka kanunay sa pagbasag Biblia o pag-ampo, pagpasalamat. Dili maayo mga kaigsuonan nga
aturang pasagdahan ang atong mga anak. Tudluan nato sila, ilabi na gyud sa pagpangandam sa panahon nga sila mubati nagkaibog og gugma, pagbati nga kana bitawng matud pa nila pagbati nga gaurus-uros. Importante diha sila maminaw nimo nato mga ginikanan. Kay kung dili gani na maminaw sa mga ginikanan, do na nanay laing gipaminaw. Tinuod na Kay di magyud na sila makabarog kung walay musulti niya. Walay mutudlo nila. Doon na nagtudlo nila. Munang unha nato sila nga kitay unang magtutudlo, kitay unang maestro, kitay unang mga maestra, kitay unang pastor og magtutudlo sa ilaha. Dalaygon ang Dios mga kigsunan, oras alas 9:51 og manamilit nako mga kigsunan, ako nagtuo na mo'y nakuha nga mga pagtulunan aron ang atong pagkaginikanan og ang inyong pagkamama dako kay papel nga dili gyud kalimtan sa atong mga anak. Ato ta sa pagampo mga kigsunan og dalaygon ang Dios nga napaday nagpanalangin kanato diha sa iyang mga pulong. Og atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo. Tungod sa iyang pagkamaayo iya kitang gitudloan ug giyahan kung unsaon aron mahimong ginikanan. Unsaon aron mahimong ginikanan. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imo mga pulog, mga minsay nga among nadunggan. Ilabi na sa mga mama at papa sa mga ginikanan ngadto nas mga anak. Salamat o Dios nga imo kaming gipanalaginan ug gitabang nga gigiyahan kung unsaon ang pagatiman ang Pinoyanan. I declare blessing bisan pa sa pagpamahulay, pagpangatulog, bisan pa sa akong kaigsuonan na narbaho, ikaw Dios magkauban, magkaproteksyon. Ako itugyan isalig nimo diha kanimo ang tanan. Among kinabuhi ikaw lamang o Dios makahatag kalawasan. Dalaygon ka nga Dios ng mga panalangin karon og sa pag-abot sa mga Jesus in Jesus name. Amen. Amen. Kininyog suon Pastor Gideon manamilit na sa atong programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Bye-bye. Nagapaubos ang ngalan mo, ania ako magbasa. Good night. See you next live mga kaigsunan and God bless. Nagapagday, nag-aawit kanimo amahan Jesus, nagahalay, nagapagday, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan
Sugan ko dool kanimo